Awa may sambag dito sa Alicia. Ato ko surahan guys. Kaingan si Ate Julie. Tawari ko na kang punuan na dong sambag na tumba. Hala. Na may mga iro. Hadagkan magnaong. Hala. Ono. Ono. Mula pera ko ha. Ako help te. Mula pera ko. Asa mo panglabot. Uy, tuwa lagi. Hala. Ano ka nagbunga. Kalubaan na hinuong ko. Kaya sa nila pinig. Pagkanahanap ako sa una. Hala, ginuko. Ito adyo. Naghanak adyo. Natumba. So, una lagi sa bata pa ko. Kay, mura lang kong naog sambag. Kipama ako lapinig. Ang basid na lapinig ito diha. Kanay bang sa kunig sambag ron. Mura kong naog sambag guys. Ganahan kong aslam ba? Sambag, iba. Nga na. Tao dito ka nang kumbitay, bunga. Problema, ang tagman na lapinig. Sabi na para makasure dito kung may lapinig. Uy, hinuko. Wah, dinaghan. Agoy! Sakit ang bilahan. Karaho. Oh, sakit ang bilahan. Wala kong masuon. Dito sa pagkat-kat na rin lubingan tumba. Mara dyan kong amo. Amuon ko. Anak, kanapay bunga. Pas gyud. Jesus, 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 Jesus. Uy, ang naghanay bunga. Yes. Jesus, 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 Jesus. Mga lapinig, hawa mo. Jesus, Jesus. Hala. Yes, salamat. Kakaan ko mahang sambag yun. Magdako na rin sa Alicia. Uli na ho. Uy, lamiun. Uy, hindi ka manilipad. Ang lapinig magkaan eh. Uy! Aray! Agay! Ipakan kong lapinig. Aray! Agay! Aray! Agay! Agay! Ang sakit ang adyo. Ay! Ilang bunawan, be? Kami kung wala pinig ka na tumbaman. Sagita ka, adyo. Hanapuwa. Nalaparan na sang ilaham na rin sakita ka, adyo. Walang ilang tanong ka kudan eh. Yang pangbunawan. Kita ka adyo. Da. Ang lapad. Buang nga mo, mga batasan. Isa mo nga, mamaak mo. Ay, mga batasan.
Maak pagazid, maak pagazid. Wala ako sambag. Wala ako sambag. Agay, ang kita ka ajo, ha? Mari kumukuha. Nugra bagazid. Ya bahala na. Halak ang bunaw. Uwa nga mo. Nawa magang bunaw. Wala. Paraghan. Panglayas mo. Himaak mo kaadyo ha. Himaak mo kaadyo. Ano mga patasan, mga huarag itag sa sambag, mamaak pagagod, ha? Pasok ko sa lupin. Nana. Sabi ka na. Ito mo na yung naghana. Nagpulapit. Ito mo na ilang bay. Ito mo na ilang bay na nakuha. So guys, no ada ilang bayad to oh. Enggak. Ada yang natandog. Ganahinay ra ko dari panguha. Ay nabubuwa diha. To silibay to oh. Ano siguro dang ini. Munto na ko guys. Diyan nakadaan ako. Karabas sa kita. Bahala na. Sama po na ho. Ako masalang gitandog. Na, nga nagitang pala ka na. Na po ah. Munto na ko guys. Sama po na ho. Kay marakong na sambag. Nza. Wa mo ko nakabantay. Ngadiha man ilang bay ang lagian sa ubos. Utong gipama ako dapat ang bukton. Dapat ang likod. Karab sa kita. Pero takuha gyapon kog sambag. Bahal ang napakag lapinig. Maadyo ra man sa ini. Sa pa na kay ako nang tanaw. Izulay! Gipama ako! Glapinig! Pamagnas ang likod, tapos ang kamot, tapos ang tiil! Das kamot! Ang hubag! Dapat likod na rin! Hindi aman rin sa ubos, ang bukabantay! Brown pag isang bay! Ginoo ko! Naring hubag! Wala ka pa kayong mata! Ang manaw! Nadari! Ilok, ne. Ako na! Na? Ala, dindako na ba? Hubag na. Naning hubag na. Ado ka na hindi na.
Mo dili wa ang naong kani kabak ko ni anak ko. Dari pa akod. Ay bunga. Gamang nasabdan. Sabot ang iban ba si Imi? Ha? Sabot ang iban ba si Imi? Naman desmo si Zaki ako na ano ko. Gutakbang tabang. Nay bay ni sa tanawon. Bugi pa bak na tanawon pa siya. Ila pa siya nakuha. Aka pa siya bunga dito. Kami kinakaon ng minig to. Ema. Kaka, oh. Moy no pa kang naong. Delikado dyan kay mo pa-check up para ko ugma katingado ko makapas kan hubag-hubag kang naong. Naong mo sambag, sa pa karang lapinig kuha gihapon. Kilat pa tiriga. Tulo ra ka bukang paak, tulo. Ya, usa. Kadari, maning habag ang tudlo. Ang tudlo may ang habaga. Na. Arabag ang. Na, tudlo aga sa dadari. Likod. Sambag na nakaangin. Sambag. Kaya mo lagnaw sambag. Apilag, panit mukaon. Amin asim kilig. Mura kong nausambag. Barang nga pa akag lapinig. Pag humagpa ako, hagay po sambag. Mudagan. Gaban na to kay mudagan man. Ako wa. Kuha gay po sambag. Sa nga pa ka na. Grabe siyang kalaog dun. Awa may sambag dito sa Alicia. Magdaka dito sa Alicia. Nag-uli. Makara ba na isang kuwali, isang neso. Muka, murag man eh. Pahatay. Uy, siyang nga ni mo. Pwede hinog. Mara mga tuli. Ya, uy, humot. Ano yung hinog? Kaya humot. Na, ipapaat na smukmuk. Palapinig. Ala, ilaga! Hamster na. Hamster. Cute! Asa mo na? Gisa mo lagi ka? Nahuli ka na bagang hinog. Ano ka buo? Ang gaban patay kay dali man ko kaya sa mapakal pa ko utro. Hatag tamis, tiro mo hatag. Kariyo. Tamis. Ano nga ganito yung lamingon pa, sa rami lapinig. Nagbantay. Magtatagsuta. Ano ko nga naman sa sambag mong ukod sa lapinig? Wala sila. Pino man. Inog. Ang dahon. Taas ra ba sa isang kuan? Bakbay mo. Ano mo dali na mabrilong. Ah, kana nga lami bitaw di mo un kindi. Talanjo. May panit. Dala. Ape lang panit na vitamin sa panit. Wala hanggang sakit. Siya ba? Lami. Hinog na. Uy. Ano nga mo kadiligon?
Diara. Hmm? Labayan pa ko hilaw. Saya mo ka na nagsambag na. Nanambag ng tudlo. Pero mauli ano ni? Yan ako. Yan, di ko kadutong luto.